Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Mipanaw si Jacob, dala ang tanan niyang kabtangan, ug miabot siya sa Berseba, ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabii, pinaagi sa mga pananawon, giingnan sa Dios si Jacob, Jacob, og mitubag siya, ania ako, miingon ang Dios, ako ang Dios sa imong amahan, ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat, nga usa kadakong nasud. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto, ug dadon ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug bahin kang Jose, anaa siya sa imong kiliran, inig kamatay nimo. Unya, mibiya si Jacob sa Berseba, gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan, ug ang ilang gamayng kabataan, ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug mga kabtangan nga napanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miabot si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat. Ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga apo. Si Juda gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose, aron paghangyo kaniya nga tagbuo niya si Jacob didto sa Gosen. Sa pag-abot nila sa Gosen, gipakuha ni Jose ang iyang sakyanan, ug miadto siya sa Gosen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayud nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan, ug mihilak siyag dugay. Mingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon, kay gikakita ko kuman ikaw, ug nasayod na ako, nga buhi ka pa di ay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaluwasan sa matarong, nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong, nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, aron magpuyo ka diha sa yuta ug maghimulos sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong, nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong, ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Dili sila kaulawan sa panahon nga dautan, sa mga adlaw sa kitinggutom, abunda ang ilang pagkaon. Ang kaluwasan sa matarong, nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo, siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kaguol. Ang Ginoo nagatabang kanila ug nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dautan ug giluwas sila, kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan sa matarong, nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo manaak kaninyo. Malausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala
ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga modakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo at tubangan sa mga punuan sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maing balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inig-abot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo, kundi iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga gidikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kaagyo kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, muabot ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Daghan kaayo ang mangutana nako sa kumpisalan maigsuon ug mo padayag sa ilang mga morabag kasakit o mga pangutana sa ilang eksperyensya silang kinabuhi, no? Mangutana sila nako, Padre, ngano man nga kung magpaduol ko sa Ginoo, magadaghan man ang akong problema. Ngano kuno kung magpaduol siya sa Ginoo, madaghan ang ilang problema. Well, ako pong nagitubag, gatuo da ikang gatong layo sa Ginoo, why problema? Daghan po sa mga problema, oy, no? Duol ka sa Ginoo sa layo, daghan kag problema gihapon, no? Muna nga, ang pagkaduol, pagkasuod sa Ginoo, wa man maghimo natong exempted sa mga kalisdanan ug pagsulay. Ngano man, tulo ka butang ang akong nakuha gikan sa usak kapari may si Father Dudes, no? Ingin siya. Primero, nga di ato hinumdum, ang atong hinumduman mao nga ang Ginoo si Jesus wa gyud musaad nga hatagan ta og malipayong kinabuhi nga way problema. Wa gyud nagisaad maigsuon. Gani mingon siya, if you want to be my disciple, take up your cross and follow me. No? Tataw o klaro kaayo maigsuon ang gigisulti. Kung musunod ka niya, pasaan ang imong cross ug sunod ka niya, muyang sulti. No? He did not promise us a life that is bereft with difficulties when we follow Him. Rather, ang iyang gisaad nato usa kinabuhi nga kalipay nga walay katapusan ug madamlag ngadto sa langit. No? We call it eternal life. With Him, of course, it is possible for us to be blessed in this life. Kaya may mga tao maigsuon nga ning kalibutan na malipayon, bulahan kaayo pod, no? But ang tinuod nga ganti maigsuon at anaa dito sa sunod nga kinabuhi, wala diri kay ang kinabuhi ning kalibutana lumalabay lamang. Second, no, manon pa ang yawa anaa sa tong palibot. Ug unsay buhat sa yawa, tagaan tag problema. No? Tagaan tag kalisdanan. Aron ma-discourage tas Ginoo ug mupalayo ta niya. No? O sa may tuyo anong tagaan tag problema ug makasakitan para mapalit tas Ginoo kay when we experience problems niya, mudul tas Ginoo niya di sa motabang, ma-discourage man ta, mangluod ta, no? Mupalayo ta. Di ta pakita, di ta simba. No?
Dahil kitang di kay nalayo kay na-discourage lagi ta. O hindi kalayo na sa Ginoo, ni kapangluod nato, ang yawa nagkatawa. Ay, nalayo na ako siyang nada. Ug asa tapadong, kagubanan. No? Unay trabaho si yawa, maigsoon, to discourage us, to destroy our faith. No? He will do everything in His power to snatch away ourselves from Jesus by the problems that He gives us. No? Noto yung himo niyang Job, yang gitintal, gipasakit si Job para ma-discourage sa Ginoo. No? But what happened to Job? Huwag siya ma-discouraged. He continued, he persisted until the end. At the end, grabe kayo ang grasya, ganti sa Ginoo, gihatag niya. No? Kung si Mike Enriquez maingon, hindi ko kayo tatantanan, sa ang demonyo, maingon, hindi ka tatantanan ng demonyo. No? Di ka biyaan, sige, di ka kasagdan. Discourage ka para mapalayo ka sa Ginoo. Third, ang atong ibanghelo karon maigsuon, nagsulti ka nato nga, lutuson ta, even with our own family members. No? Even with our communities, and sometimes with our church. No? We will have enemies. Daghantag mga kontra nato, mudaot nato, o lutuson ta nila, ilatang dauton. No? Pero siguro, atong hinamduman sa gisulti ni Kristo sa Juan 15:18, niya siya, if the world hates me, realize that it hated me first. No? Kung gikontrahan ko sa kalibutan, no? Kung gikontrahan ka sa kalibutan, hinamdumi nga una kong gikontrahan nila. No? Muna nga nining tulo ka mga uban pang mga mga pahinumdom, mga igsuon, kung unsay makasulbad or maka-explain better sa ato mga problema, it doesn't matter. Nga naman, tungod kay ang importante maigsuon is that these problems come, these difficulties come, they happen, so that through this we could have grace. No? It would strengthen us, it could strengthen our faith. This should happen, my dear friends, kining mga pag-antos. What is essential is to know that as they happen, no, we remain strong. Nag-abot ani, magpabilod ng ligon, and persevere, no, in following Jesus despite all these difficulties in life. And this is what matters sa atong kinabuhi. No? Therefore, maigsuon, if you want to be real disciples of Christ and to have what He promised us, let us be faithful. No? Let us be persevering. Kay manad pa niya, ang mulahutay hangtod sa katapusan, baoy maluwas. Pagampo sa katilingban, masaligon sa Dios tunggiya, ug panalipod, mudangop kita ngadto sa Dios, ug kita moingon, Amahan, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Amahan, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga nangulo sa simbahan, determinado ug sa walay kahadlok, magsangyaw sa Dios nung mensahe, bisan pa man taliwala sa mga pagsupak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga kanasuran ug mga katawhan, malingkawas gikan sa mga masalaypong sistema sa pagpanlupig ug sa terorismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga sila nga nakasinati ug mga kalisdanan, diha sa ilang kinabuhing minyo, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga sila nga gisakit pinaagi sa kahadlok ug kahingawa,
mapanalipdan sulod sa ilang katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga nangamatay, mag-anis sa mga ganti sa ilang mga paghago dinha sa Dios nung gingharian nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Amahan, dunggang among mga pagampo nga among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan langit nun, nikasan namun mga pasangay pon, ang palupin mo nga abot sa yuta, kinamasak mo sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot ug alang sa pagdaig sa himaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok ni santos nga simbahan. O Ginoo sud-unga nga maluy-on kining balaan nga mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Benito. Itugyan nga kaming nangita kanimo, sinunod ang iyang mga panig-ingnan, mahimo untang takus sa pagdangat sa mga gasa sa panaghiusa og kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o, diha sa kahibulugang mga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahon. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigod ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunanog miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihalad nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita ngadto sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nagitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubot o natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait na kami. Kini si Kristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug nga maayo ako. Magampo kita. Human madawat ang pasalig sa kinabuhing tunhay,
Itugot Ginoo nga mag-alagad unta kami pag-ayo diha sa imong buhat og maghigugma sa among kaigsuonan sa mainiton nga paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong misa atong dadon ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mag-amahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa